Gusto ba nimo nga ma-invite ka sa monetization sa Facebook? Ingani ang maayong buhaton. So una, imong limpyuhan ang imong channel. Tan-awa basig na kay mga copyrighted nga gi-post. So dili gyud ka ma-monetize na. Limpyuhi usa ang imong channel. So ang imong buhaton, so show ka sa imong Facebook. Nya dito sa igbaw na ay picture nimo dito. Unya na bagis-bagis nga tulo, imo tong pisliton. Unya sud ka pangita ang help and support. Kahuman mugawas na support dito pislita. Unya pag abot dito mugawas ang your strikes. So mo to imong pisliton. So imong tan-awon. Katong manggawas dito nga video mauto ang mga copyrighted. So kinahanglan to siyang tangtangon. So unsa may buhaton, dili man to ma-delete dito. Adto na pod ka musud ka sa imong dashboard. Unya imong pisliton ang kining reels. So na dito so manggawas dito. Na ay mga gi-post nimo nga mga karaan ba or bag-o nga ang iyang sign sa speaker bitaw na X na siya'y kuhan dito nga murag nakamute mao na imong pandiliton pislita unya na ay tulo ka dot diri sa kilid sa ubos pislita to nya pangita ang delete tapos i-delete ha katutanan hotda ini kahuman ato mugawas dito nga wala na kay strike no violations na so limpyo na ang imong channel. So dito na ka magsugod og kakugi aron dili maanugon ang imong hago unahasa na paglimpyo sa imong channel. Mara to hinaot na makatabang sa imo. Salamat. Maayong adlaw sa atong tanan.